Nakaunsa man ka diri ah? Nangita ko sa kong ring. Ya, i-ring sa mong mata. Tuara, gihalay sagit. Yam, koy! Asa naman mo? Wow, palating kong sabon be kay maligo ko. Asa man napita? Ay sos, lain sa sa palengke bo. Sa tindahan eh. Sige, sige po. Magtama ko. Gwapa kay uyab si Paploy, oh. Good shit kay Jungno. Uy, tuara. Gawas na si Paploy, oh. Tara, pandi na ta. Damak nyo din yung paploy oy. Ni, ayo kiduot ba matakitar lagi tahan ron. Magkadung na si Jikoy, oh. Grabe. Kapagod ka na ng uyab ni Paploy, eh. Nag-unsa man na sila dira ah. Hala, namaklad ang tulo ka tsukoy. At tuon ako si Paploy, bi. Yati ayahayang Paploy, ana, uy. Bukan ino, yung sa ka na pagtira ng Paploy. Nah, gigamitan ang 100 ka atik, eh. Pataka raman mo nga gingayo mo, mana niya. Paps! Uy, tan, unsa man? Umuuyab dito, Paps. Gibaklad, Paps. Yati, kasi nagbaklad. Sila pijong, Paps. Tulo man to sila kabuok, Paps. Yati, kasi kayo mga kaubanan na to. Tuan na dito. Apsan pa to nimo. Salamat kita na. Yatin, pijungan ni manya kayo. Ay, yung maglihok dra kay sugot lagi na sa tawaron. Mas gwapo pa tang Paploy. Kamay lagi yung kulang ani. Muadto na dito ron. Sundan gyud na to na ron. Puyo ra mo duha dra ah. Bantal ng ganyan pidungan ni Ron. Ya, nakita na bang nasakpan nga nabukpukan? Ha? Wala po eh. Oh, makita na nga ron. Tanawan ang tuspidyong. Ala, nisrudas Paploy. Masakpan dito ron. Ito lang yung buwang oh. Uy-ukoy ka, Joy. Hilom na mo dra. Basi masakpan ta ba? Ayaw si duot-duot. Masamukan yung duay. May pagwata mo gipauban. Puyo mo ba? Uta uy. Puyo ba? Puyo ba? Siwa gi pauban. Nakaunsa man ka diri ah? Nangita ko sa kong ring. Ya, i-ring sa mong mata. Nadi mo i-ring. Na, si Blackie. Sa iring bali na nga pangalan nga sa iro man ah. Mayo, Paps. Kung ito sa utang mo, Paps. Ay na to bayari, Paps. Sa utang nga, dos raman to. Tuara, gihalay sagit. Yam, koy! Asa naman mo? Kana, minanyak pa, Jong. Yam, koy!